Okay, mayong mudto no sab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana po ta manghigala dili nga tong tunumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acap Double A o Edwin Double A Edwin Academia Acap. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, pizza 12 na kini sa bulan sa Nobyembre. Ayan, hapit na yung Pasko mga gala, 44 days to go o sa ulogo na ginato ang Pasko nga atong gipabot. Abi no akong gi-condition ako nahuna sa ako ang mga sakop mga higala no nga matud palagi angay yung pangandaman ang Pasko aron mas malipayon ang Pasko. Labi na sa mga parehos na nako nga medyo kana bang igo-igo ra ba ang kahimtang sa panginabuhi, mas may mangandam kita no kay pag-abot sa Pasko wala ta makapangandam ang Pasko mulabay ra gyud nga muntaw walay murabag nothing happens ba, di ba Mr. Cheng? Ya tirog ka na pare mas may pagandamang gyud no. Di ba Mr. Norman Golding? Ay maugit pa der, no mas bayo good ga pang to pangandaman. Kay kung pag-abot sa Pasko, wala tay kangho, na wala gyud kalaki ang Pasko. Maugit. Muna akong kuan gyud ako nga matud pa gi-condition ako na sa akong mga parokyano dire sa ayungod nga kung mahimo karon palang tigom-tigom na ta o gamay pong pagpagandam alang sa Pasko. Kay lisod po gayo Pasko na sunod semana mao pa po'y pagpulo pangandam na to no mas mayog yun nga Pasko bisperas pa mga 23 pa mga 24 wala na nagbudbud na nga bang murag naagid po tayo gamay kahinguhaan ba ana no so bada no nga 44 days more to go nahala mangandam na tagsugod para sa Pasko ayan no kaya aron po nga mamahimo gyud nga Merry Christmas ang atong Pasko kaya ang uban baya doon ay maingon ta nga sa Pasko na ay mga bonus ang uban tungod sa kawadoon ba niya wala pud mangandam kana bitaw gitawag nato kumpiyansa ra ba ang nahitabo ang Pasko na himong imbes makadawat kag bonus ang uban maingon nga bono kuno ayo dili walay bono walay bono panahon sa Pasko kung dili anaa gyud ang tumang kalipay ana no mo na nga pangandam lang sugod ha aron pag-abot sa Pasko no magkuang kita ako Pasko mahigala malaking sa tinagalog pa na malaking bagay na para nako karong Pasko muna nga karong Pasko mag-ihaw-ihaw gyud ta gamay pod nga atong mga kaigsuonan nga moari diri sa ato nga kumbinto dili pod mo pauli nga luhaan ayan magluto-luto pud ginagmay pod para sa pagpakaon sa atong mga manay-gunay no naapoy ginagmay lechon gamay doon na po'y solo soft drinks gamay makatulon-tulon pong humba gamay ano no so bala no ngunang ako pala nga i-share ang ako ang matud palagi ang ako ang prinsipyo kung unsa ang Pasko mahimo laman nga ang kanabang malipayon ang atong Pasko kung grabe ang atong pagpangandam kanabang gitawag na to heartily ang pagpangandam pero wala gani ka mangandam muraragway na hitabo ang Pasko pero imo gyud ang pangandaman ang Pasko dagko kay na nga kalihukan sa imong kinabuhi kanya ka puno-on may gala ka dili baya sa tanang panahon ta magsaulog og Pasko do na bayay panahon nga magsulatok nga laning atong mata og bisag ganahan patang mo sa ulog wala na gitay kalaki no labi na nako ang higala nga 66 years old na ko sunod tuig wala na gitay kalaki ani ay ngana so karon palang daan hala ako nang muna ako gi-condition gyud ako na sa akong mga sakop nga pangandaman gyud ang Pasko pangandaman okay klaro hala no alita mga galan sa ato ang CBCP News balitang simbahan pa mga higala ha arita sa balitang simbahan nato karong adlaw sabtog ako ang balitang simbahan dire dera nawala man noon mga higala balitang simbahan nato mga pilgrim churches sa Pilipinas
gi-post na sa Facebook page sa CBCP. No, gani dinhi sa Diocese of Dumaguete ang ato ang mga pilgrim areas mao kining mosunod, no? Cathedral, Sibulan, simbahan sa Cathedral, simbahan sa Sibulan, simbahan Katoliko ha, dili sa laing relihiyon. Simbahan Katoliko sa Cathedral, simbahan Katoliko sa Sibulan, simbahan Katoliko sa Tanhay, simbahan Katoliko sa Babinay, simbahan Katoliko sa Himalalod, sa Bakong, sa Siatan, sa Bayawan ug sa Siquijor. No, muna nga giawhag ang tanan nga mohimo gyud og siguro personal pilgrimages or parochial pilgrimages. Ako mahigala hilig kay ko ana, no, kusog kay kong manghulam og salakyan mahigala para sa akong mga sakop. Nya ato pud hulam sa munisipyo kay daghan man dito. Among sakyanan sa munisipyo wala na nakuha na. Medyo nabagdaw na pero napatay mahulaman ka akong lain. Mas muna, no? So mga Jubilee churches, pilgrim churches sa Pilipinas gipost na sa CBCP Facebook page. At kita may gala sa kining Vatican News, no? Paring Pilipino itudlo na mahimong auxiliary bishop sa Melbourne, Australia. Melbourne. No? Kini siya mao si Bishop-elect Rene Ramirez, no? Lumad nga taga-Gapan, Nueva Ecija. Kunya miyembro kini siya sa Rogationist Congregation. Ayan, no? So, congratulations sa itong tanan, mahigala. Nahimong usa ka matud pa auxiliary bishop sa Melbourne, Diocese of Melbourne, Australia, ang usa sa ato ang mga paring Pilipino nga tuwa dito. Missionary priest ni siya, mahigala, no? Missionary priest ni siya. Membros ni siya sa Rogationist, no, congregation. Nahala, no, padayon ta mga gala sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhon o padayon kita sa ato ang pagpangalagad ni ining kabuntuhon. Naboy na mga gala, no. Padayon karon buta mga higala, no, ang bagyo, may bagyo man dayon mga higala, no. Ang matong bagyo karon Nika, no. Nika, no? Kinira bagong Nika manghigala. Usay pagluha pa da Nika. Wala pa ron Nika ang pangalan sa bagyo, no? Nika lagi Nika. No ba nga kinira bagong Nika, mura o kuan siya, open-ended statement, no? Murag bitan Nika, nikaratil og dagan, yun yan, no? Nikatawa, no? Nikaon, no? Laghan kayo, no? Nikatawa, yun yan, no? So, bada nga open ko ani siya, open-ended statement ding Nika. No? Muna bago karon nga ni sulod mga higala, human sa bagyo nga Marcy, kay MN man lagi, ang sunod Nika, no? Nga delikado kayo, kay pwede siya unsa atong isumpay, di ba, Mr. Cheng? Pero kanapa din, no? Delikado kayo, no? So, muna nga musalig ra gyud ta. Muna nga imbis nga ni karatil og dagan ang atong buhaton nga ni kanta na lang kita, no? Ni kanta ta og mga awit pagdayeg sa Dios aron nga malikay kita sa mga katalagman, no? Sana, no? Nahala, no, kay Nika malagi ni, so ato gyud nga andamon ang atong kaugalingon unya matud pa ni kanta, ni mukanta kita ang higala, no? O kini mga awit para pagdayeg nga sa Dios. Mga nagita mga worship songs ba. Tara, no, padayon ta mga higala. Ato dayang nga timbayaon og maayong mudto nga atong kalahorong bispo, Bishop Julito B. Cortez. Sabi no nga atong mga igsuon mga higala, tuwa mga igsuon nato nga tuwa karon dito sa Cebu, nga tuwa mga kaigsuonan nga nagkuan karon dito. Kinibang nag-reunion. Ako, ang akong kauban ti Father Dami, tuwa karon sa Cebu kay apil sa PADS reunion. Kanami taong mga pari, no, o mga seminarista na naka-eskwela sa seminaryo sa Mayor de San Carlos, sa St. Joseph Seminary College, sa kanibang sa seminaryo kanabitang college seminary sa kining San Carlos, no, SMGC, o baka kinibang sa SPFY o sa Pope John the 23rd Minor Seminary, nakayana, no? So, muna nga, daghang kayo dito ron, muna nga, congratulations, no? Sa ako ang mga kaigsuunang mga pare nga moapil, no?
sugod karong adlaw dito sa Cebu, no. Gapo kay nang ako lang do ako ka lugar kay gala kay bago pa manggod mi nga nagkuan kanang bago mi nga nag-retreat natong usa ka semana unya na medyo nagkuan nag-abot ang mga trabahoon ug daghan kayong mga matud pa kini bang mga back job sa nakita nga to mga napundo ba nga mga trabaho mo nang wala na ko kalugar og adto. But anyway, congratulations sa ato ang mga kaigsuonan nga mga kaparian na membro sa PANS, no, the UCSF Seminary. Hala, no, may mundo na kanatong tanan mga higala. Rin kita sa ato ang catechism. Okay, no? Catechism ta mga higala, no? Abi no sa atong catechism mga higala, padayon gyapon kita sa atong credo, no? Ang pagpadayag sa atong pagtuo. Muna siya atong muna no kay matud palagi sa kinahanglan yun nga ato yun nga sabton ang atong pagtuo. Okay po nato kaya ang atong pagtuo higala ang atong pagpadayag sa atong pagtuo dili na ba yan kutob ra sa ato ang pagpadayag pinaagi sa sulti, no? Kay do na bayag gisulti si kuan ba Santiago atong basahon sa Santiago kapitulo 2 versikulo 14 hanggang 26 ang pagtuo nga dili makita sa buhat walay kapuslanan. So muna no nga ato yung sabto ng atong pagtuo ug ato gyud nga paningkamutan, no, nga ato gyud nga mapadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo ato daw na no. So muna no kinahanglan gyud nga sabton gyud nato muna no nga ang atong topic karon kabahin sa ato ang credo. Unya ang atong topic manghigala kabahin kini sa secondary sa ato ang listahan, the mystery of Christ life. The mystery of Christ life. No niya no. Unya sigon kon atong basahon sa kining Marcos kapitulo 1 bersikulo 2 sa 13. Ang atong Ginoong Jesucristo human nga nabunyagan siya, miadto siya dito sa kining disyerto sa Kamingawan nya miistar dito og 40 ka adlaw. Unya dito sa 40 ka adlaw gibati niya ang dakong kagutom ug gitintal siya sa panulay. Yawa gid mismo ni adto dito kay gala no. Dito gitintal gid siya pero wala gyud siya madala, no? Ang atong Ginoong Jesucristo nagpabilin gid siya sa iyahang gibarugan isip Dios. Wa gid siya nagpadala. Buti pasabot nga kining katong maong pagkitabo nga si Kristo gitintal mura ba og gitagaan og kinabuhi, no? Ang tentasyon nga unang nahiaguman nila ni Adan ug unang nahiaguman sa mga Israelita didto sa sa mga Israelita didto sa disyerto. Kay ang sa wala pa matao si Kristo ang mga Israelita si Adan no gitintal ba putos panulay, no? Ang mga Israelita ni bulag naghimo-himo sila ilang kaugalingon nga Dios, no? Katong bitaw imahe sa usa ka nating baka, no? Baal o baka si Adan po nikaon po siya sa kining mansanas. Ato pa ang gihimo nga pagtintal ni sa panulay ngadto kang Adan ug sa nahauna kanato mga Israelita nga mao'y nakapapukan sa ilang pagtuo gibawi ni Kristo, no? Gibawi no nya usa ka na sa mga misteryo sa kinabuhi ni Kristo nga gitintal gid pud siya mismo na wala mamaikog ba. Ang panulay mo di man siguro na maikog, no? Nakabalugod siya nga Dios ni Kristo nya iya pa yung gitulo tintal no muna nga niingon si Kristo nga ayaw ug tintala ang imong Dios. Kaya no do shall not naging na niya giing na niya nga ayaw do not tempt your God. Ayan, giing na niya si ang panulay kay mutintal na pudunta. Muna nga ang maong panghitabo mga higala masabtan nato nga ang maong panghitabo nagligon, no? Nagligon sa plano sa Dios nga kita iyang luwason. No, kita bang tanan ba nga maluwas kita kay ngano man gipakita man gyud ni Kristo nga dili mabasta-basta, no? Ang matud pa na dili mabasta-basta sa panulay ang gustong luwason sa Dios. Kay gusto maligit ang luwason sa Dios muna nga kita ko maningkamot sa gyud ta
dili pud ta madala sa panulay. Masama kang Kristo ato pud kining mapigbatukan. Kaya kung itong basahon sa Hebreo Kapitulo 4, versikulo 15, masabtan nato nga ang maong gihimo ni Kristo, nahimo siyang Pangulong Pari. Pangulong Pari nga matud pa wala gyud matintal. Unya, kung itong basahon sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 14 sa 15, gipasabot kita nga ang maong, no, nga ang maong matud pa ang kahulugan, no, nga ang mao nga matud pa ang pagsangyaw ni Kristo, gitudlo ni Kristo ang pag-abot sa gingharian sa langit. Matud pa, no? Kasi Kristo gyud sa iyahang pagpangsangyaw, usag gyud sa mga gibalik-balikan gyud niya ba kana sa innings pa na iyag yung gi-emphasize ba, iyag yung gibalik pagtudlo kinig yung kabahin sa gingharian sa Dios. Kakinahanglan nga mamahimo bitang miyembro sa maong gingharian nga gusto niyang tukuron din sa kalibutan. Ug atong basahon sa Lumen Gentium number 5, alang kanatong Katoliko, ang giingon ni Kristo nga gingharian sa Dios nga gusto niyang tukuron din sa kalibutan, mao gyud ang simbahan. Ang simbahan nga nagsimba kaniya. No? Sabana nga sa atong pagka-Kristiyanos, dili kita mo bulang yun sa simbahan yun. Kinahanglan nga mutuo ra kita kang Kristo. Magpabilin kita o kung Katoliko ka, magpabilin yun sa imong pagka-Katoliko. Ayaw o padala sa bisan unsang mga tentasyon. Yan, yan lang ko ba? Inaari na ta sa ato ang kanang pakapin ng mga topic, no? Kay importante mapugkaayog yun nga doon na kita mga additional na matod pa dire. Kini bitong kabahin mga higala ba? Kini bang tradisyon ba? Importante ba po ning ato gining masabta, no? Kay doon naman goy uban nga mura ba wala makasabot og usa kining mga tradisyon nato. No, kana ba ato ang mga gipangbarugan, no, mga gipangbarugan nga pagtulunan, no? So sa ato pa ang ato ang pagtulunan Katoliko, doon na tay tulo ka mga pagtulunan nga gisunod. Unang-una, ang pagtulunan nga atong makita diha sa scriptures. No, sa scriptures baka nang balaang kasulatan. Ikaduha nga pagtulunan mao kining gitudlo sa mga sumusunod ni Kristo, kining gitawag nato og sacred tradition. Pero naman po sila gipangtudlo. And then sunod kining mga sinaligan ni Kristo, no? Kinsa man ang mga kaobispuhan ng Santo Papa, muni say gitawag og magisterium. No, sa ato pa ang pagtulunan nato dili lamang nga kanang sa Katolik sa kuan lang Biblia lang. Doon na pud tay pagtulon ang gikuhaan sa atong pagtulunan kini mga tradisyon. Yung pangutana doon ay mangutana mahigala. So may mga tradisyon pa der. Ang kanang atong mga fiesta, apil naman na sa atong mga tradisyon. Kanang magsaulog taong Pasko, apil naman na, no, sa atong mga tradisyon. Kanang magsaulog taong kini bang Pasko o Semana Santa, adlaw minatay, mga tradisyon mga pagtulunan nga gitudlo sa mga nahauna kanato. Kay all of these celebrations gi-approve man gini sa magisterium. No, magisterium ba? Kaya ganito magisterium ang mga sumusunod sa mga apostoles. Muni ato ang una-unaon ha. So dili kita moingon nga tumo-tumo ra ni nato dili. Ang mga selebrasyon nato nga naa sa atong tradisyon, puros gyud na nag-agi og mga gitawag natong pamalandong sa mapananglit sa Pasko, sa mapananglit sa kining gitawag nato og Semana Santa, sa mapananglit sa adlaw sa binatay, sa mapananglit sa atong pagdagkot og kandila, sa pananglit sa atong pagsimba, no, kining gitawag nato og breaking of the bread. Kining tanan na approve gyud ni puro sa gikan sa simbahan sa magisterium. Nya kini siya binasi pod dili pod ang magisterium pod nato ang Santo Papa mga kaobispuhan kana naghimo sila silang sinod dili po na sila mo approve og mga tradisyon nga supak sa sacred scriptures. Ano nya pangutana ka ngano man ning ubang relihiyon padre nga wala man sila tradisyon na gisunod tungod kay wala man gud sila connection sa mga tinugyanan gyud ni Kristo. Kaya ang batunaw no, ang gitugyanan ni Kristo mao baya ang mga apostoles. Mo na giingnan no nga kanang gitawag nito og pangadto kamo sa tibuok kalibutan,
Himuha sila nga ako mga tinunan, o tudloi sila, o bunyagi sila sa ngalan samahan. Nya na po siya giingna, no? Dawata ninyo ang Espiritu Santo, kung unsa inyong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. Kung ay mga gipang tudlo niya, o niya, ang mga apostoles lagi, kay dili malagi to sila live forever. Mga wala magita ng kalibutan na mabalhin natin sa langit muna nga doon na po siya ay mga gipang binlan, mga santo papa, mga kaobispuhan. So pangutana, nga naman nga ang mga laing relihiyon, wala man sila tradisyon. Tungod kay wala sila, giputol nila, kaya nakatara sila sa una, giputol nila ang ilang connection sa mga ibinla ni Kristo sa simbahan. Na mao ang magisteryo, mga santo papa. Ilabang giputol ba? Ginamit ang Biblia. No? Kana bitang naghimo po silang ilang pagtulunan, nga gawas na sa pagtulunan sa simbahan, nga matod pa binasi sa ilaha usab nga panabot sa Biblia. Muna nga naputol, muna nga daghang kay mga tradisyon sa Katolikong simbahan na original gina panahon pa sa mga apostoles nga wala na nila matuni, wala na nila dawata. Ano man, tungod kay wala manggod sila koneksyon na sa mga apostoles nga maoy gigikanan sa mga tradisyon. Kato mga kaobispuhan nato, kato mga nahauna kanato, kaduha man na ang mga apostoles do na siya gitawag mga tinunaan mo na gitawag og apostolic fathers. Unya ang mga apostolic fathers do na pud sila mga tinunaan mo na po na gitawag og mga church fathers. Ano no? Binaw ato niya nang balik-balikan mahigala ha. Tun-an nato ng kabahin ang mga butanga. Aron po nga makasabot kita sa hierarkiya ug masabtan gyud nato kung unsa gyud kitang Katoliko nga maoy simbahan nga gibinlan ni Kristo aron pagdumala sa katawhan. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.